sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Dakang salamat ug maayong buntag.
Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon, maghinusulo na kita sa atong mga sala, aron mahimo kitang angayan ni Santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyong mga igsoon, nga nakalapas ugod ako iamot, sa unahuna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon ang atong mga sala, dalunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita. Naglipay kami Ginoo niining tinuig nga kasaulugan sa kasakit, kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo. Magdala unta kini kanamo ngadto sa hingpit nga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kalimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon, na propeta Osias. Ang katawhan miingon, ngari ka mo, mamali kita sa Ginoo. Kagikunis-kunis kita niya aron iyang ayuhon. Gisamaran aron iyang bindahian. Tapos sa duha ka adlaw, buhion kita niya ug bangonon kita niya sa ikatulo ka adlaw. Ug magpuyo kita sa iyang atubangan. Kinahanglan makailagayod kita sa Ginoo. Ang iyang pagpanaw sama sa kasiguro sa kaadlawon. Umuanhi siya kanato sama sa alindahaw, ug sa ulan panahon sa tingpugas. Ang Ginoo miingon, unsa may buhaton ko kanimo o Israel. Ingon man kanimo o Huda, ang imong gugma kanako sama sa gabon sa buntag, ug sa yamog nga dali rang mahanaw. Busa gipapanton ko kamo sa mga propeta, ug gilaglag pinaagi sa akong mga pulong. Ang akong hukom mutungha sama sa kahayag. Ang akong gikinahanglan mao ang gugmang walay paglubad, dili ang mga halad. Ang kahibalo bahin sa Dios, ug dili ang mga halad nga sunugon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sakripisyo mao ang gipangayo sa Ginoo. Ang makanunayong gugman dili sakripisyo, mao ang gipangayo sa Ginoo. Kaluy ako Dios diha sa imong kaayo, sa kadako sa imong kaluoy papasa ang akong kalapasan. Hugasi akong maayo sa akong kasaypanan, ug linisi ako sa akong kasalanan. Ang makanunayong gugman dili sakripisyo,
sa mga sakripisyo. Kung maghalad ako og hinurot pagsunod, dili nimo kini dawaton. Ang akong sakripisyo, Dios, usa ka espiritu nga mahinulsulon, usa ka kasing-kasing mapabsanon ug mapabsanon o Dios, dili nimo tamayon. Ang makanunayong gugma dili sakripisyo, mao ang ipangayo sa Ginoo. Pagmanggihatagon o Ginoo sa Sion, diha sa imong kaluoy, pinaagi sa pagbago sa pagpatindog sa mga paril sa Jerusalem. Unya, mahimuot ka sa angay nga mga sakripisyo, sa mga halad og sakripisyo nga hinurot pagsunod. Ang makanunayong gugma dili sakripisyo, mao ang gipangayo sa Ginoo. Higalang kanimo, Ginoong Jesucristo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Gisugilon usab ni Hesus kining sambingaya ngadto sa mga naniguro nga sila maayong tao o nagtamay sa uban. May duha ka tawo nga nangadto sa templo aron pagampo. Ang usa Parisiyo ug ang usa kobrador sa buhis. Ang Parisiyo naglain pagtindog ug nagampo. Nagpasalamat ako kanimo, O Dios, nga dili ako hakog, dili limbungan, o dili himabay sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama ni anang kobrador sa buhis. Nagpuasa ako duha ka adlaw matag semana, o naghatag ako kanimo ikanapulo sa tanan kong abot. Apan ang kobrador sa buhis nagtindog sa layo, o dili gani muyahat ngadto sa langit. Nagpamukpok siya sa iyang dughan o nag-ingon, O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Unya mingon si Jesus, sultihan ko kamo nga ang kobrador sa buhis o dili ang Parisiyo mao ang gikahimutan sa Dios sa iyang pagpauli sa ila. Kaya ang tanan nga magpataas ang kaugalingon ipaubos, o ang tanan nga magpaubos ang kaugalingon ipataas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ang tanan nga magpataas ang kaugalingon ipaubos, o ang tanan magpaubos ang kaugalingon ipataas. John, masayot, John 28 o 8 ba to? 2008, mao ang schedule sa boxing o duwa nila ni Pacquiao o ni Diaz. O sa wala pa kining maong duwa, grabe kay ni ang ilang advertise. Sa bahin ni Diaz, dili na ni about sports, about ni personalay. Adon na gid sila ang kampo niya adto na kalagot sa kampo ni kanang Manny Pacquiao. Apan sa ilang Manny Pacquiao is just part of the normal sports agig panginabuhi. Wala sila magunahuna o magguba o kanang dignidad o tao. Pero sa grupo nila ni Diaz, ilaging gipakauwawan sila si Pacquiao o ang iyang mga kauban. O pila ra may istorya,
niabot ang adlaw, napildi, nakuyapan pa sa diya sud sa ring na knockout si Diaz. Nya gi-interview siya, naghilak siya, wa siya kadawat sa kapildihan. Nya para niya ang pinakasakit dili ang naigo siya sa komo ni Pacquiao na kuyapan, ang pinakasakit ang uwaw. Namatay na lang si Diaz, nagda sa maong kauwaw, mga igsuon. Dili lalim ang kauwaw kung napatik na diya sa imong pangalan. Mausab kini ang pasabot ni Hesus sa iyang pag-ingon, ang tanan nga magpataas sing kaugalingon ipaubos, o ang tanan magpaubos sing kaugalingon ipataas. Ang iskutan ni Hesus dili lang ang kauwaw nga kalibutanon, kundi ang kauwaw nga espirituhanon. Sa panahon nga gusto kang muadto sa ibabaw, pero dili hagdanan nga kahoy ang imong gitumban, kundi hagdanan nga mga tao. Sa panahon mahagba na ikaw gyud ang masakitan sa tanan. Muna nga ang kauwaw grabe pod og epekto diya sa kinabuhi. Hinaot mga igsuon nga sa ato ang pagpakihiusa sa Ginoo, sa atong pagsunod kaniya, walay ikasaway kanato, aron usab dili ta mauwawan at tubangan sa Dios. Amen. Manindog. Uban ang mahinusulon o mapausanong kasing-kasing, nagabarog kami sa imong presensya o Dios, tubaga kining among mga katuyuan diya sa among pag-ingon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang simbahan, mahimong siguradong dangpanan sa mga makasasala o sa mga sinalikway, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang mga publikong alagad, magpakitag linaing pagtagad, alang sa mga kabaybenan, sa mga kabataan, sa mga ilo, sa mga idaran, o sa mga walay puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ligon ug hugton sa mga matuohon ang ilang pag-ampo o pagpinitensya, ilabi na sulod nining panahon sa Kwaresma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang mga masakiton, makasinati sa makaalim nga gahom ni Kristo, sa ingon, magmalaomon sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga imo ta isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo, nga ang halang don Teopelo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa gubat sa Middle East, magampo kita sa kinasingkasing, alang sa kalinaw, dito sa Middle East, o sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan, sa tanang kabangis, kahakog, o sayop nga paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan o kamatayon sa kadaghanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa mga naso diha sa pagpadayon sa kalinaw, magampo kita, nga ang mga nasod, maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na sa mga kahimanang nuklear o ang mga pangulo sa kalibutan, mupili unta sa dalan sa dialogo o diplomasya o dili ang kabangis, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa mga biktima sa gubat, magampo kita alang ni atong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali, mapadangat na unta kanila, o nga ang tanang katawhan, magpuyo diha sa mahusayng kahimtang o kagawasan, magampo kita. Ginoo, kaluy-i kami.
nga ang mga nangamatay makatagamtam sa kahayag sa kalipay ug kalinaw didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Amahan, nagasusi ikaw sa among kasing-kasing ug hunahuna. Nagunahuna ka sa among mga panginahanglan. Sa imong kaluoy, itugot ang among gipangayo o giampo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa kamot sa tao. Mga igsoon, pagampo kamo aron ng atong mga halad, dawaton sa amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo nga gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig o paghimayat sa ingalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Diyos, gikan sa imong kaluoy na dawat namo, imong mga misteryo, nangamuyo kami, nga makapasidungog kami kanimo ingon sa angay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon. Aron kini mo'y makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason. Ug aron sa among pagpakaon sa magigutom, gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluy-on ug kaayo. Ug busa uban sa mga anghel mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang mga espiritu aron pagsantos nini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon may kuha si sapaan, may pasalamat kanimo Amahan, may pikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis, may pasalamat pag-usab kanimo Amahan, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini.
Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mabalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo amahan nining paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga maatubang og moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himoa nga mahingpit kami diha sa paghigugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo, sa makaabag nga obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuong nangamatay. Malaumon mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag simong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu-Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan. Dihas kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita sa amahan, gamit ang pag-ampo gitudlo sa atong manunobos. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matukman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matagalaw, ihatag ka namo ngarong adlaw. Ug sayo kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pasulay, hinuhaluwasan kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kami luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesu-Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ginoo, ayo tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, kay ikaw buhi ug nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ato ipakita ang timaan sa ato ang panag-inigsuunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dela ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Akto sa espiritual na komunyon.
Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihig-usa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Bubuhi si mong gahom o Ginoo ang among kalag ug lawas. Aron sa among pagkalawat nining santos nga misa, among madangat ang hingpit nga kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadaan ninyo ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mayong buntag sa tanan.